Again, amen, mayong gabi sa atong tanan, labi na sa pamilya sa tungigsoon nga Labadon o Pangasinan. Amen. Labi na sa mga opisyalis nga naminaw karon. Amen. Mayong gabi sa atong tanan. So kay ang atong pagtulunan tama naman sa ikapito, nya ikawalo namang adlaw karon. So amen, mubalik na pud mi sa una mga igsoon. So ako ang portion, mubalik ko sa sa una mga igsoon. Amen. So sa dili pa na sugdan mga igsoon, nalang ko ilakbit gamay. So ang kinahanglan nagkinahanglan day ang Ginoo karon mga igsoon, nga ang iyang kinabuhi masangyaw sa katawan mga igsoon. Unang niami karon among ipadayag among isangyaw diha ninyo sa katong wala pa nakabaton sa kinabuhi sa Ginoo, ning kinabuhi sa Ginoo mga igsoon. Kay ana siya dito sa Matthew 28:19 nga gisugo ta nga mga magtotoo, gisugo ta sa Ginoo nga go therefore and disciples all the nation, baptizing them into the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit na mga igsoon. Aron sa tuyo katong wala makabaton sa kinabuhi sa Ginoo, makabaton sila kinabuhi sa Ginoo mga igsoon. So salamat sa Ginoo nga karon gabi una amo usa sa tong wala pa nakabaton sa kinabuhi sa Ginoo, among gihanyo ninyo mga igsoon nga maminaw mo sa among among ipagpamulong diha ninyo mga higala mga igsoon. So salamat sa Ginoo nga amen. So musulod sulod ako sa kung topic mga igsoon. Amen. So makita nato sa Genesis mga igsoon, gibuhat ang pinakalabing importante nga gibuhat sa Ginoo mga igsoon, sugod sa tanom ngadto sa hayop ngadto sa tawo, ang iyang gipili mga igsoon, ang iyang gikahimutan ba mao ra gid ang tawo mga igsoon. Kay nganuman kay ang tawo di ay mao ni ang kapadaygan sa Ginoo mga igsoon. Kay kung kanang mga hayop dili man siya makapadayag diha sa mga hayop, sa mga tanom, dili man sa makapadayag mga igsoon. Munang gibuhat, ang importanteng gibuhat sa Ginoo mo gid ang tawo mga igsoon. Kay nganuman, kay ang tawo mo day ni kasudlan sa Ginoo mga igsoon. Aron sa tuyo, mapadayag ang iyang kinabuhi nganha sa katawhan mga igsoon. Men, ana sa diri nga gikan sa mga butang nga walay kinabuhi, naay mga butang nga gibuhat nga naay kinabuhi mga igsoon. Unsa man tong dunay kinabuhi? Mao ang tawo mga igsoon. So mato pa tong gingon ako kanina, gibuhat ang tawo aron sa tuyo nga kitang mga tawo kasudlan ta sa Ginoo mga igsoon. Aron sa tuyo nga mapadayag nato ning nabatunan natong kinabuhi sa Ginoo nganha sa wala pa makabaton sa kinabuhi sa Ginoo mga igsoon. So salamat sa Ginoo nga amen. Kinahanglan na day karon nato mga igsoon kitang mga tawo although kitang mga matawo gibuhat ta sa Ginoo aron kapadayogan diha niya mga igsoon, apan ang mga tawo sa Genesis usab mga igsoon nahimo siyang hulog na tawo mga igsoon. So tungod sa kining si Satanas mangod mga igsoon, dili siya ganahan nga kining Ginoo mapadayag gana sa uban mga igsoon. Di siya ganahan nga kining Kristo nga atong nabatunan kanang dili mapadayag gana sa uban mga igsoon. Munang sa Genesis gipakitaan dito sa life study nga ang tawo nahulog usab mga igsoon. Kay nganuman tungod sa kining nilang kabuhatan nilang Adan ug ni iba mga igsoon. So salamat sa Ginoo. Ingon ana siya dito nga kinahanglan gid ay ang atong unang gugma mapasumbalik diha sa Ginoo mga igsoon. Munang dunay pagsangyaw sa ebanghelyo mga igsoon. Aron sa tuyo nga kita nga mga hulog nga mga tawo mapasumbalik ang atong unang gugma diha sa Ginoo, dayon makabaton pud tag kinabuhi sa Ginoo mga igsoon. So salamat sa Ginoo nga dunay ebanghelyo gitagaan tag pamaagi para mapasumbalik ang atong unang gugma kay mga hulog man ta nga mga tawo katong wala pa ta makabaton sa kinabuhi. Gitagaan tag pamaagi mao ning ebanghelyo mga igsoon. So ato karon mahimong buksan nato ang atong kasing-kasing labi na sa atong dalong kanang igdilungog mga igsoon. Amen. Kay kaning kinabuhi sa Ginoo
mo gini siya pinaka-importante diri kanato mga igsoon. Kung matud pa sa tong kanta, kung wala tay kinabuhi sa Ginoo, kung wala day tay Kristo mga igsoon, kuan kaning kasakit lang ang atong maangkon mga igsoon. Wa tay paglaom mga igsoon kung wala tay Kristo. So salamat sa Ginoo nga gitagaan tag pamaagi maong ang ebanghelyo ang pulong sa Ginoo mga igsoon. Aron sa tuyo nga kita nga mga tawo maluwas ta anang mapasumbalik ang atong unang gugma nga na sa Ginoo mga igsoon. So salamat nga amen. So salamat sa Ginoo mga igsoon ning ana sa diri nga ang mga buhat nga naay kinabuhi mas labing habog sa walay kinabuhi ug ang mga mananap nga dunay pamuot mas labing habog kaysa tanom nga walay pamuot apan ang tawo mo'y labing habog niini mga igsoon. So wala na gid mo ilain pang habog day mga igsoon no, kundi ang tawo na gyud ang mas habog mga igsoon. Kay nganuman siya ra man amato pa sa gingon niya siya kitang mga tawo ray makapadayag nga na sa Ginoo mga igsoon. So salamat sa Ginoo nga sa dihang makabaton ta ning kinabuhi sa Ginoo mga igsoon, sa atong kaugalingon duna gitay katagbawan mga igsoon. Duna tay katagbawan sa mga butang diri sa kalibutan mga igsoon. Kay nganuman katong wala makabaton sa kinabuhi sa Ginoo, wala gid sila katagbawan mga igsoon. Labi na sa kanang kwarta, dili gini siya makatagbaw sa tawo, mga kalipayan, mga sa kanang mga kalipayan o kining mga edukasyon. Diyon, uban pa mga igsoon. Kung dili ta makadawat ning kinabuhi sa Ginoo, wala gid tay katagbawan mga igsoon. Pansalamat sa Ginoo pinagi sa atong ebanghelyo. Amen. Ang tanang butang nga dili makatagbaw na diri kanato mga igsoon. Kay nganuman, kay duna naman tay Kristo nga nabatunan mga igsoon. So mo nang gi-encourage mo na mo mga igsoon katong wala pa makadangat sa kinabuhi sa Ginoo, may mo gyud makadawatan nining kinabuhi mga igsoon. Kay kinirang kinabuhiya moy dili makatagbaw diri kanato mga igsoon. Amen. So salamat sa Ginoo nga amen. Men, ang kaalam, kahibalo ug kinaiya sa tawo nagpamatuod nga siya habog nga binuhat ang tigre, leopardo ug mga leon tinuod nga bangis apan dili makabuntog sa tawo mga igsoon. So salamat sa Ginoo nga gipakita ni diri nga ang tawo gyud habog kay naa siya ay espiritu mga igsoon. So pinaagi dai sa atong espiritu mo day ni siya munay labing importante sa mga tawo mga igsoon kining espiritu. So ang mga ubang mga gipangbuhat sa Ginoo, aduna na siya kinabuhi apan wala sila espiritu mga igsoon. Apan kitang mga tawo kita ra tong pinaka-espesyal nga gibuhat sa Ginoo. Kay nganuman kita ra man detong dunay espiritu mga igsoon. Kay nganuman pinaagi sa atong espiritu mga igsoon, atong mapadayag ang Ginoo pinaagi ra pod sa atong espiritu mga igsoon. So salamat sa Ginoo nga amen nga kinahanglan gid ay nga makabaton ta ning espiritu mga igsoon. So ning espiritu mga igsoon, andam ni siyang musulod diri kanato kung andam butang modawat diha sa Ginoo mga igsoon. So kita nga mga tawo kung nara nato kung modawat bata nining kinaaning espiritu sa Ginoo mga igsoon. Kay kung kitang mga tawo dili ta mo makabaton ning espiritu dili na to ni mabatunan ning espiritu sa Ginoo, dili pud ta usa ta kining wala ta kining ang atong kinabuhi do na gid siya kinutuban mga igsoon. Apan kining kung makabaton ta ning espiritu mga igsoon, amen. Do na tay kinabuhi walay kinutubang kinabuhi mga igsoon. Pinaagi sa espiritu nga atong nabatunan diya sa Ginoo mga igsoon. So dayon men, salamat sa Ginoo nga nagkinahanglan gid tag kaluwasan karon mga igsoon. Kay kining kaluwasan mo'y magdala nato hangtod sa kahangturan mga igsoon. Ang kaluwasan naara ni nato mga igsoon. Dili nato makaluwas ang atong pamilya, atong mga higala, hilabi na atong mga amaha or kanang mga igsoon dili nato makaluwas mga igsoon kay nganuman ang kaluwasan naara ni nato mga igsoon. Kay kung makabato Lord Jesus kanang ang kaluwasan mga igsoon, nag-agad rin siya nato mga igsoon. Kay
Lord Jesus, kining kita ramay kining nagbuot sa atong kagalingon. Kung ganahan ba ta nga maluwas or dili ba mga igsoon. Kay makita nato sa kalibutan sa kalibutan mga karon mga igsoon, daghan na gid siya mga timailhan, daghan na siya kining mga timailhan, daghan na si Satanas daghan na kay kining pamaagi para kining kita nga mga hulog nga tawo dili ta makabato ng kinabuhi sa Ginoo kay nganuman si Satanas grabe po dai siyang nagbuhat mga igsoon. Labi na sa mga maayong butang nagbuhat gyapon ang Satanas mga aron sa tuyo nga dili kitang mga tawo dili kita makabato og kinabuhi sa Ginoo. Ang atong unang gugma dili mapasumbalik ana sa Ginoo mga igsoon. Apan salamat sa Ginoo nga dunay gid siya pamaagi para kitang mga tawo makabaton gyud tag kinabuhi ug atong unang gugma mapasumbalik gid niya mga igsoon. So maor gid tong sa dihang dunay mo ebanghelyo diri nato mga igsoon, dunay mo gospel sa pulong sa Ginoo, mahimo gyud magmadinawaton ta mga igsoon. Kaya ron ay koy mao nay pamaagi nga maluwas ta ning panahona mga igsoon. Mo'y pamaagi nga makabaton tag kinabuhi sa Ginoo. Ug mo'y pamaagi nga maluwas ta ning kalibutan mga igsoon. Madala ta madala ta diha sa gingharian sa Ginoo ug dili ta magpabili ning kalibutan ni Satanas mga igsoon. Nga mo'y nagdumala dining kalibutan mga igsoon. So salamat sa Ginoo nga daghan kay pamaagi ang Ginoo para kita maluwas dining kalibutan mga igsoon. So una gid mga igsoon mahimo gid tang mabuksan ang atong kasing-kasing sa dihang dunay mamulong nato kalabot sa kinabuhi sa Ginoo mga igsoon. Kay ang kinabuhi sa Ginoo mao gid ni magdala nato sa atong kaluwasan mga igsoon. So salamat sa Ginoo nga amen. Amen. Salamat sa Ginoo nga Lord Jesus. Amen. Salamat sa Ginoo nga ang mga tawo, amen. Mo gid siya kining gibuhat sa Ginoo nga uyon nga kapadaygan na pud niya mga igsoon. So salamat sa Ginoo nga karong gabi una mga igsoon ning among pagpamulong unta matisok ni sa atong kasing-kasing matag-usa mga igsoon kay ang ang kaluwasan nato mga igsoon dili wala nag-agad jud sa ato sa uban nga mga tawo kundi nara gid nato ang kaluwasan mga igsoon. Mo nang bumukas sa kita kanunay dayon sa dihang kanunay mas lami man gid ning do na tay makabaton tag kinabuhi sa Ginoo. Kay ang atong kinabuhi mga igsoon kaning mabantayan nato nga kining hayahay na kay ba maskin kanang nagka-lisod-lisod ta apan kung duna tay kinabuhi sa Ginoo murag mahayahay ra mga igsoon kay nganuman pahiluna man gud tanan sa Ginoo mga igsoon. So salamat sa Ginoo nga kinahanglan gid day mga igsoon makabaton ta og kinabuhi sa Ginoo aron sa tuyo ning kalibutan na maluwas ta mga igsoon. Amen. Praise the Lord.